Time pa ato bibangan, wa makanikuwag motor. Terus kabalo ka Mr. Atang, hasol-hasol ro ginang motor ba. Magkuha kag motor karon, unyag magbakad-bakad ka bisigin siya, madisgrasya. Tublin makabayad ni hinoon ka. Dagdag na ng problema nimo. Dos, Bing, kana imong balanse mali na. Kabalo kang ano, mahal kay rong pamasahe. Kana imong ipamasahe, itubil na lang na nimo sa imong motor. Kung naapog kay motor, anytime kung asa ka mo adto nga lugar, makaadto ka dayon, mag-commute ka, mag-agad pa nagpasahero kung mapuno ay pa mo lakaw. Oh, di ba? Terus kabalo ka Mr. Atang, ako lang yung tambag si Mano, ay lang jug kuwag motor. Para wa jug kay problema. Ay lang jug niya kuwag kag motor. Ay, pre! Grabe oh, tanawas di Jong Bing, nakautang nagmotor. Sus, Mr. Atang, mayroon man nagsasugod ko ng motor god. Bago pagligid, unya mga nagligid, dagdag problema naman po na. Gasolina ana naman. Nya wa tay kita. Mo nang di lang jud ko magkuwag motor eh. Ay sus, nindot kay makamotor Bing. Makaadto ka bisag asa. Chicks pag yun mong karga. Tama man ang ingon ni Pidjong Bing. Tinuod na ba kay once nga nakay motor niya mahalon na nindot kay nas matas mga babae. Kung manguyab ka, murag dali ra kay nimo mapasugot. Depende po na. Ako lagi ako'y motor. Naminyo, manggani ko. Duha pa ko'y anak. Yaman, makaadto mami sa mong gituan nga. Kung may motor, manakayan rami. Tama bitaw Mr. Atang. Nindot yun ay motor kay bisag asa ra ka makaadto. Parehan ako oh. Moadto kog tibong ko. Kay na ako'y chicks adtuon dito. Nga, matos ako. Biyahan sa tamo. Tanawa to Mr. Atang sunod bulan. Ba dito ka bayad? May bargo pa to. Mamo niya, magsinasinaog na mga barkada magkuhag motor ba? Nyag ma, dito ka bayad. Patabang na to sa tuwa. Dikit na to sa tuwa. Kasi kung kaya nila Bing, kay nikuha magmotor ila. Sus, makita na sunod bulan Mr. Atang ba? Kung magpabilin pa na yung motor. Ay, anda na. Uy, hala. Pre, tanawa kong motor pre. Perting sinawa. Awa Bing, oh, grabe Jimmy, oh, nakakuha na pog motor bago. Sinawa, uy. Sinaw pa na ron, kay bago pa man. Pero sunod adlaw na, asa na niya matiman. Tuya man kabing kay wa kay motor mukuha day kag bago di ay. Ay so, samok-samok ra ng motor ay madisgrasya ratana. Man kay kabayad. Dos, Bing, maabot lang ko akong motor, Lang. Grabe gimo Bing, oh, naka-inmax sa pudo. Awa Bing, oh, kita na lang yung duhaway motor Bing. Tanan na tong barkada na ana. Sos, makamotor na ron. Pag sunod bulan na embargo na dayon. Saan naman kabing? Masuya, magamuasin so minimum mga barkada. Dahil pa ato ba? Ato tanin yung balay ta, kay birthday sa akong mama ba? Birthday? Birthday na Bing, tara. Sige, sabay lang ko nimo. Muna ra ko ha, kay napo palit lamas ba? Sige. Sugan ako eh. Busog mo? Busog kaya ay. Kayo. Asa sa Bing? Ay, napa dito sa balay. Parating kaon na to eh, murag gutom gitu ba? Sam tong handa ato eh. Napay karne hilaw-hilaw. Guys, na ako'y gikalngawan ni Dula. Dali ra kay pangwarta. Karao. Akong ganahan rin guys. Kayo pwede ka mo betog piso 2, 3, 5, 8. Jis 20 na rasi muha nga lingaw-lingaw lang. Akong i-bet diri man 100. Tanawa ha. I-auto na ko oh. Ana na dali ra kay pangwarta diri. Awa oh. Oh. Dali ra kay pangwarta. Diba? Tuara. Tuara. Oh. Tuara. Terus kwarta na. Tuara. Diba? Daog dayon. Diba? Guys, dali ra kay dulaon. Ang link nasa comment section. Dula na para sabay ta makakwarta.